Good morning everyone, good noon everyone. Na ako sa balay. Karon kay nagnamay damage ang usa na pugka line sa electric ay. Ano gikan ni siya sa nga mo kuan man mo kana bang mo siya nasipak ba ang linya. So ang tawag kog si Biko, samtang ang tawag si Biko, diri ko sa balay usa manglimpyo-limpyo, lantaw-lantaw sa kilid, wala paabot sa line man. Unya kay dugay pa man sila maabot. Moari ko sa tanuman ako be. Kaya ako maning gipalimpyuhan ang akong tanuman. Umari ko dirapita niya. Samtang nagpaabot ko siya sa Sibiko di ari ko sa tanuman kay doon naman ko gipa trabaho dire na ang iro luya pong iro sa kainit sa kainit karong adlaw na luya ging iro no luya sa iro naluya siya sa kainit ni tago sa tanuman samtang naay nagtrabaho da sa kilid nang guna ako ga video sa ako kay para makita-on ta mo sa ko ang tanom nga gilimpyuhan karong adlaw na ang iro ay luya po siya kainit gyud. Grabe ging kainit rong adlaw gyud, din na matabang ang kainit hasta nga ang iro mintago sa tanuman na ako diri sa kilid-kilid tanom lantaw-lantaw kay doon na may naglimpyo sa kilid. Doon na may akong gipalimpyuhan gipagunahan man ako mga tanuman nga napuno na gid sa sagbot. Awan na, mag-video-video po ko diri. Samtang na pa ako nagpaabot sa Sibiko nga line man. Karong di mausik ang oras, samtang dili pa ko matos tindahan, wa ko nausik nga oras ng adlaw. Video-video sa ko mga tanuman, nga baga kay mga sagbot. Yang mga tanom no na kuha na sa sagbot. Nga napagi kamuti, makautan pagi kuan di sa kong kamuti nga akong tanom. Ako sang gipalimpyuhan kay baga na kayo ang mga sagbot dinhi sa tanuman ako garden. Muna akong garden nga limpyo ng tani atong niaging 3 months ago. Karon baga nagikayo og sagbot, daghan kay sagbot, daghan kay sagbot na kamuti kamuti nga puwahan akong gipalimpyuhan para hinlo na tan-awon ang akong garden. Kaluoy naman sa kuang mga tanom wala ka ginawa tungod sa akong kabisi sa store. Kabisi gid sa ko trabaho, daghan kog trabaho ro ay. Halos kada adlaw ko trabaho pero malimtan gid ako ang mga tanuman unsahay. Pero karon okay na sila nga ako ang palimpyuhan kay timing ron kay humok ang sagbot. Humok ra gunahon ug humok ra ibton. Kay ngano nakauwan man gahapon, nakabasa-basa gid sa yuta. Mo na nga dali ra gid kay siya ko na ako ning palimpyuhan sa ko ang mga ayaan para mo ginhawa pud ang tanom. Ang iro gani diri tago taon siya, tago sa ilid sa tanuman. Iro sa ako ang ayaan, ni tago kaluoy ba. So samtang nagpaabot ko sa lineman, diri ko mag-video nila. Kay ugma amo ning humnon na mo gunay ka ugma. So thank you for watching everyone. Bye.